Sampai mau message sendiri tay. Nanti video. Kan por no lagi. Kalau kita kasih, kita ngapain lagi? Baga panabot-sabot ng mga gamit sa Ginoo. Gamit sa Ginoo di magpasabot panabot-sabot agi na ana. Kuna ajoy katamang diri, ang katamang ampo ra din. Ajoy gibigay. Isa na yan. Si ajoy ka ingon sa good morning. Ang naong guys, okay ko maadong buntag yung tanan. Anja, karon ding buntag na pa guys, sabihin ako pabugnaw. Anja. Ang kananay, ang gamitin ka ni guys na, nagkan ko mo hinatag ko di sa kay mo guys na hatag dani. Anja guys, nagano man ang niya na kay sige sa mga ngayon mo timpla diyan. Ahang yung mga skin di guys, tara. Kani ang isa ron. Kani, siguro ano. Kani lagi na eh. Mainis man na. Mainis man na. Nako. Makuha ni sa ito na. Ilawan ni na taglami ba ni guys skin dig? Lasa rin yung mga skin dig. Kani ba yung gamitin? Ha? Buko pandan o doon. Hindi mo si size. Mo ay ay. Wala sa mga gitahan po. Hirap man. Nakatangaw tanan dyan. Ayun. Kulo na. Size kulo na. Tayo nagsasaw na di ah. Buku time. Tukar sada ba? Maumod ka, kaya ka kita, maumod ko, kaya ako. Gapon pala, sabi pala gini, gawin natin. Kita maligid. Gapon. Happy na makadang. Naman siya. Naguna ko kanina, magkusaga. Gusto na ito ko. Asya gapon mo siguro. Hit man. Labo ko kung di ko kakuan. Aris pa. Ano na, alala na pare si Sasaw. Aris. Beto labir. Beto bitlog. Ay. Videohan mo ka na rin. Parang bida ang vlog. Atos gawas tayo kay, mainit. Natin ito lawas, pero presisyo. Kaya magkali na makagluto. Ano naman kalabuntag niya, di ba? Hindi ko lakaw-lakaw. Pero lamang simot may diferensya na kaya mo ko lang simot. Ang kira ko diha Sasaw na. Natahi. Tutukan ka. Ata, daw. Tutukan. Ano ba, birahi? Alam ni. Ay, birahi tayo. Ano ba? Chig. Nak, size nak. Hala, birahi. Kasi bagi sakya nga siya. Few moments later. Ang si Imim nito, kaluto. Good morning naman siya. Kung na nagsig naong ni Bangbang. Hindi ka kaut sila. Tapos sinuong ko kaluoy. Ang Bangbang guys ya. Mga may nga na siya. Na, parang luza nagpukong. Bangbang. Tapos kaluoy. Di ni sa, di ni makon ka, di nila kawang hiro ah. Yan na ni Sud. Hoy, Bang. Kabang. Kapag night ha. Ako na yung pormahan. Hindi ka, magsimba ko meros. Mainit na, gabi lang na ka na, pulinit man. Sa may sa naman ay. No. Tatay.
Misis si Terry tayo ah. Hmm. Misis karong Terry kay apit na nabagay ang result. 14. Ara. Ako na yun, Joy katamang yung diri. Ang katamang ampo na din. Anjoy ibigay. Isa na yan. Si Anjoy ka ingon. Sa ano, Ulit ng pagkitaon trabaho. sa Orang ka naka-telepon tukar-tukar po. Ba, marami ko nasag na. Bayahig ng pang minus ng lawas. Nakatubag May ko dali rin si Krista. May isang iba, digiha ka nga, Krista nga, di may isang bago-ba. Ito. Kana ini ko kami sudah. Isulti na sa doktor dito ni kuan kanang murag. Amoy, di, na may resultas ko di. Kung gawin mo na, kaya naman ka di ko. Di ba ano benta siya tableta siya di kuan ba? Kung hindi ingon din, ang dampas ang grab, ito kapon, kita masunod ng grab. Ang sabi mo, ang Gwapo sa kasumubok tayo. wata ng kami. Sa may message ni Terry tayo. Nanggi Ito sa video. dilo, ang kapol no lagi. Ang kaya sa casting, di pa na kuan ng gamit. Bagang panabog-tabog ng mga yan. Gamit sa ginagawa. Gamit sa ginudi, magpasabot, panabot-sabot na ginagana. Hmm. Ngayon na ba family house ni Tatay guys na. Parang miyaw na pod. Muli na pod sa kamaligron. Hindi mo balik niya. Si Utso pa nga sa audio sipit na sa Please, amig vlog dadto. Kay ilang ibang play mig vlog. Play mix among mga cellphone ba sa ila kay arong naidalan mo sud. Dani wa may signal imo ta play. Yung mga, kung na yun, bakto. Ito ba naging makita? Kahilin. Mabali mo humog ang manok. Hindi naman dyan lang, dahil di hapon. Dai ko na kani na kana aba. Hindi Yan, may ito lang kagula niya. Dia kana aba kani na. Ngayon tiralahan. Hindi na nagbabalik mo. Dapat na Namadaro. ya? Na, dad na mo ka ah. Ako na. Patay na. Ay patay pa. Kawin, kawgahi. Di, imo nga. Bubado. Ah. Ano, kaya mo na madugay para tanan na ang dagay na masabi. Yung sinug ba? Pag diyan ka na, ka na na. Siyog ka na, malatani. Daghan sinug ba lang din, ako daghan naman yun ha. Kasi ba mong pala na. Basta kay Globe, yan mo mo. Ya, lubi. Ikaw na. Siyog ba, siyog. Ano ba? Handa na ako pa na. Ano ba? Bukaw. Naibukod ka na yung magpili. Mga Ito ni Globe, isa mo magkapahubok. Ano ka? Oh, man, gahi ka ba lang itong sulod? Hindi ba nagdingdingin mo? Mukha ka ng mga. Pero mo ko'y depensa sa Ang lawan. Tambaw bitaw na. mo ko'y depensa sa angkon. May hukat mo pinagmay. Ang gingsing. Nara guys, silang tambaw na. Sekreto nilang doa. Nagtalak po, kaya mo biskong lawas. Gingsing na si Zanga. Napay gingsing din puno anay. Madan tiyan mo ang pinasa gabit, di mo mo. Ginseng, Kung ay sa kanong isa. panyawan, ahos. Kuan. Kung sagunin mo. Tanganin mo bino ba o Bahukan na sagol ba ni bino. ahos? Ha? Bahukan mo sa ahos. Tambaw mo nang ahos na yun. Ha? Ano ko lang yun? May nang Patay na mga bakterya. Magtais bakterya. Ahos, ginseng, panyawan. Ano yung mong inom na nakag sa kutsara? sa kalabot ba? Sa kalabog na. Hindi kayo mong hubog-hubog. Nahulang Joe, si Mimo, itabangan nila magi. Inong, gitod. Bandog ng taluay. Tambaw pala ito ulit, manahubog. Ano sila ito na? Tambaw. Wala. Sumami, ang galing to. Manahodusan. Ang mga inong. Na pinagan sila. Buhuan ni Za. Ang sa rin, Roy 20, adi naman kami 20, ano? Yan na guys, kuha na mi, magputos na ni sawa guys. Hindi. Dalawang lami ni. Motoy laming kalay. Motoy laming kalay ang halangan ay. Tapos sila dito duha ay. Nagunsaon sila. Ayan ang stress na. Sagdi lang ng mga kuha na.
Ihurot ko nun ni Bulig dyan. Yang gano'n na Ginoo natin mga taong Ispat sa akin ko nun eh. Tate ko di asa kuan mga nang libak ni MM. Tara nga na yung paglibak ha. Simbahan. Pero manglibak pa dyan ko no. Simbahan ba? Hindi na naman magpadyag ila. Tignan pa ko nga kurimaw ko, miyaw-miyaw ko. O ikaw, unsa man ka, halimaw. Na, May batasan. hindi. Okay, pas alright. Bahala na dyan ang tumamasa. Ano kay ba mo ka? Tama na, walang iman. Itong cellphone. Nakalagin ko. Ipapangat ito lang sa mga tsa-tsa. Pas ispas. Tsa. Hindi digit ito ulit. Ha? Dito magikas nung doon. Dito magikas nung doon. Ang mga nagdoon. Kayo tinuod pa mo na mos Ginoo sigog basag Biblia. Anong mangikana nganong manglibak man mos kung gituring man kana nimong anak si Amy ngano yung manglibakon. Sakitan. Gi kuan gi tulog giturig. Isa ko nung anak pero layan na dagi bukod. Bako na ang tunog. Jutang Amy sa Valencia oy kay dako mi juta re sa mga Alicia. Juta din na madag mamatay. Kamu mandi na kain tiri sa juta. Injo anak. Kansira ba mo na kay ako? Di magaso ko magpulong na basig ma-mention na mo na sundang vlog ha. Sa metabo ni Midris Bohol. Bohol sa metabo dare. Kay bawa na may kinsay manubag. Hantay jud mo kay duha sila duha. Ganun ko namang hilap. Madali silang mahilap eh. Ako imong inog kurimaw ko. Ikaw halimaw ka. Ay, yung mga atubaw. Sanay? At tubaw ko no. Ato ba kurimaw? Kurimaw ko, ikaw halimaw ka. Sunod ang vlog ha, pagbantay hagdi ka munda nga kay ahang na nang i-mention na imo nga kisay kawawa nato. Sunod lagi ha sa kang i-mention tanawara. Di na ni munda nga si meme kay gabi wa katog. Kung sa metabo ni sa dari sa bahay. Kay bawa na kay ikaw manubag. Hi guys! Sumala ang ice candy na pink. Yan, siya sa mama yan. Ay, ma. Nakanta kasi hindi ma. Yung pakit, hindi mo. Lagay dyan suwa, kanton.